Yo! What's up mga kadanlak no? Welcome na po sa akong channel nga Boy Danlak Official. Kung dili pa kaisa na ako, ayaw na pagdugay-dugay, mag-subscribe na ka ug pindutan ng notification bell. Pleng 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 para updated ka sa mga latest videos ko. Like and share, subscribe, more videos. Yan no? So mga kadanlak, ang atong sultihan karon, ang atong topic karon no? 5 kabutang sa laki nga dili ganahan ang mga bayi. No, top 5 nga butang nga dili ganahan ang bayi sa mga laki. So mao ni siya no. So sugdan nato ni, let's go. Kadanlak, ang mga bayi naa na sila'y lain-lain nga rason nganong dili sila ganahan sa mga laki. Una, lalaki nga manigarilyohay. Ang babae mga kadanlak, dili na sila ganahan babae nga kusog kaayo mo sigarilyo. Yup diri, yup ito, suyop pare. Dili ganahan ang bayi anak, ma-turn off ang bayi anak. Kay ngano, dili sila ganahag laki nga manigarilyo. Kay kung asa sila magkuyog, hala panigarilyo. Ganahan ba ka? Nga inig manguyab ka sa bayi, manigarilyo ka kay pang palakas ng loob. Dili ganahan ang bayi anak, ma-turn off ang bayi anak. Magsigira nagpanampong, magsigira nag-ana silang puan. Kay siyempre manigarilyo ka. So dito pa lang, busted na ka. So, muna itimanin ninyo ha, dili ganahan ang mga bay anang lalaking managarilyuhay. Kung nagarilyo ka, kung kusog ka manigarilyo, mamili kag bay nga imong panguyabon nga ganahan sila sa laking manigarilyo o oyon sila anang bisyuhan nimo. So, mo to no, kadaghanan sa mga bay dili ganahan sa mga laking manigarilyuhay. Okay? Ikaduha, baho ka og ilok. Mga kadanlak, bisag kinsa namang bayi, dili ganahan sa lalaking burara, baho ug ilok. Kinsay ganahang bayi anak magkuyog-kuyog nimo, maghawid-hawid sa kamot, magholding hands. Ngay nighawid, sus nanimaho kang tabaghak. Ma-turn off pa lang, magbasa imong kilikili imong ilok. Inig manguyab ka sa bayi, inig duol nimo, inig ila-ila, inig alagbayan nimo, manimaho kang ilok, manimaho kang pako. Kinsa may bahay ganahan kuno nimo ana, di ba? Dito pa lang ma-turn off na ka. Kaya dapat kung manguyabay jud ka, desidido jud ka manguyab sa iyaha, imo jud pahumutan imong ilok. Ayuhon gid mo paglibyo, kumbaga butang ang ibig tawas lang imong ibutang dia para dili ka manimaho. Kay manimaho kang ilok, tablang tanan pre. Busted ka. So mao to no, baho ug ilok. Ikatulo, baho ug baba. Kaning laki nga baho ug baba, dili pod ganahan ang bayi ana, no? Kay ngano, kanang laki nga di kabalo mag-toothbrush. Then bisag unsa ra gipangaon, baho kay kag baba ining mga istorya mo. Ba't ko aming ana, labi na kusog kay istorya. Ay taga-asa day ka. Unsa day mo ngalan, di ba? Inig muubo ka. So, nig mag-encounter mo sa bayi, mag-mouth to mouth mo no, mag-face to face mo. Nig istorya nyo sa bayi kay magpaila-ila ka nga mo ni imong ngalan. So masimutan to sa babae imong bad breath, imong bahog baba, nga mura kag baho ka kanal, murag bahong kanal. Kinsay baing ganahan ana mga kadanlak, di ba? Tanang bayi dili ganahan sa laking baho ug baba. Maka-turn off na, di ganahan ang bayi ana, bastos na. Murag wa kay limugmug. Gi ate. Baho kay kag baba, murag kag baba ug kanal. Murag kag baba ug bakunawa. So dito pa lang turn off na ang babae nimo. Dili na ganahan ang babae nimo kay baho kayo kag baba, di ka kabalo mag-toothbrush. Puro ra ka sima-sima kaon nya, di ka kabalo mag-toothbrush. So inig istorya nyo sa bay, basta ang bay galim ingon nag ning anak kay ng bay magdingyo-lingyo, dili jud siya ganahan sa imong ginhawa sa imong baba kay baho kay kag baba, di ka kabalo mag-toothbrush. Busted ka. Pang-upat, dili kabalo muligo ug mag-ilis. Hostil lang. Kanang mga laki nga dili jud ganahan ang bayi anang laki nga di kabalo maligo, nga baho ug lawas, no? Kanang murag bahong angtod ba, murag bahong bisag hapon ang dako, murag kag bahong kanang bago bitong nagmata sa buntag lain kay murag kag bahong noog kana. Dili ganahan ang bayi anak mga kadanla. Purya gapa, Diyos mi yung marimar. Kinsa mo kuno bayin ganahan magkuyog-kuyog kuno nang wa kay ilis, wa pa kay ligo. Lain kay imong kuan, wala kay mga pahumot. So inigkuyog pa lang ni inig simhot pa lang sa bay. Kay itong bay sus mura balik bahog CR. Nanimaho kang angso. So
dapat kung manguyab jud ka, maligo ka, mag-ilis kag tarong nga sanina. Bahalag ka nang sanina ang pang-uran kang basta kay maligo ka, limpyo kasi mong lawas. Ganahan kay ang bahay ana no, duulunon kay kag bahay. Kanang humot ka o maligo ka. Muna, so mao na no, mga kadalak tips na siya no. So mo na siya, pero wa kay ligo, hindi ka balo mag-ilis. Kung nagila-ila mo sa bahay, pila ka adlaw nakitaan ka niya nga maurag gyapon ang gisuot nga sanina. Busted ka ana. Panglima, kanang lalaki nga walay alot o dili kabalo mangbalbas sa iya ang bigote, no? Kanang lalaki nga taas kaayo buhok, paharon ingnon nga parigirigi kuno pakulot-kulot, ingana dili ganahan ang bayan na kay hugawan ang bayan makaingon usap ng laki nga balo magpaalot, di pa kabalo mangbarbas iyang bigote. So dili ganahan ang bayan na mga kadanlak no. Ma-turn off ang bayan na kinsam ko ni ganahan kuno nang lain kanang mga bayan kay ila nimo nga taas kag bungot, taas kag buhok, mura kag badyaw, mura kag kanang oranggutan. Dili ganahan ang bayan na. So ang bay imbis nga mong ila-ilahon mahadlok nimo na kay kag huldapir ka kay taas kag bungot, taas kag buhok. So dapat magpaalot ka para sugton ka sa bahay para okay kayo. Pero wa kay alot, wa kay barbas, busted ka. Yon. So mao to mga kadanlak no. 5 tips kinahanglan jud ka nga maligo, mag-ilis, mag-toothbrush yung kasi mong ba. Dayon, malimpyuhan imong kilikili, magbutang ka og body odor, magbutang ka kanang bisag tawas lang. Dayon, kanang mga manigirilyuhay o palainom, dili ganahan ang bahay ana no. Kan taas og buhok ug taas og bungot. Kinahanglan muna inyong timan-an gino, dili gid ganahan ang bahay ana. Pero bahala pag unsa ka kagwapo, pero naagi nimo ning mga akong gi-mention diri, di gid ganahan ang bahay nimo. Busted juga mo. So maura na mga kadanlak no, salamat sa inyong pagtanaw ug ay mo kalimot og subscribe, magpasalamat pud ta sa Ginoo sa iyang gihatag nga blessings ug laing katuigan sa atong kinabuhi. God bless us all.